Rain-induced o sangputanan sa kusog ug sunod-sunod nga uwan ang nahitabong halapad nga landslide sa siyudad sa Naga. Kini ang inisyal nga pamahayag sa Mines and Geosciences Bureau nga misusi na sab sa maong hitabo. Mubalik si Nico Serino sa report. Human mahitabo ang halapad nga pagdahili sa yuta sa barangay Tinaan, Naga City, mipadala gilayon og mga geologists sa lugar ang taga Mines and Geosciences Bureau o MGB sa Department of Environment and Natural Resources. Sa inisyal nila nga assessment, rain-induced o tungod kini sa kusog ug sunod-sunod nga uwan. Kini matud pa ang nakapahumok sa yuta sa dapit sa wa pa kini midahili. Sa iyang area nga kanang saturated na siya sa tubig and ang iyang ground is kanang fractured siya ba and fractured and kanang dili na jud siya stable ang area, so mutong naglandslide. Among gipakita sa mga opisyales sa MGB ang video nga kuha sa usa ka CCTV haduol sa dapit. Makita ang pagkasiakyod sa bukid hangtod nga mihulpa ang yuta. Pasabot sa Chief Geologist sa MGB, limestone o anapog ang klase sa yuta sa dapit sama sa tibuok probinsya. Made of calcium carbonate, susceptible to landslide in case kung steep ang iyang slope, no? Usa na siya. Na-post karon sa social media ang suwat sa MGB DENR ngadto kang Naga Mayor Christine Chong nga pinitsahan sa miaging buwan. Gipahibaw sa MGB ang resulta sa ilang pakisusi sa bahin sa Sitio Tagaytay, Barangay Tinaan, kundiin may mga liki nga mitumaw. Giingong dili ra kini kritikal ug dili makuyaw sa mga residente. Pasabot sa MGB ang nasusi nilang lugar ang Sitio Tagaytay. Ang dapit na hitabuan karon Sitio Sindulan nga wa nila masusi. May quarry site sa maong bukid nga gireklamo sa ubang residente. Usa kini sa susihon sa MGB taliwa sa nahitabo. Wala pa may kahibaw if it is within the area, the permit area, the contracted area of a quarry operation. Pero that has yet to be investigated. Among recommendations previously was to conduct a regular monitoring, especially kanang mag-ulan-ulan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.